Hi guys, this is Ang, a freelancer, virtual assistant, as well as I do workouts. Once an athlete, and this channel is all about how to be a productive as a freelancer and how to get fit and healthy. Also, on today's video, I'm gonna talk about kung saan akong time pag-spend sa work. What is kabalo mo nga as a freelancer, ganyan na freedom. So, tinod na siya na freedom kung kamabot sa time, pero kanalaging hangol hangol kita sa atong sa kwarta. Okay, spend ko sa una na wala jud kita mo gawas. So, magtawag nga freedom pero kanang tungod nga gusto jud ka maka-earn bitaw mo pud ako sa iyo for how many years na ko nang try. And then and kung man magud sa tuwa is sa tong community is work from 8 a.m. to 5 p.m. o ang gawas din 9 a.m. to 5 p.m. So 40 hours per week. So as a freelancer, depende din sa client, no? Na time nga ang client mohatag lang og 25 per week. Na po time ang client mohatag og unlimited time. So trabaho nakatry po sa una. And then tugod lagi ka nang sa una sige ra work na mura bitag mawala ng productive. So na term nga gitawag nga kanang spot nga kanang dra ka more productive. So what I did is katong kasugod pa ko mag-work jud ko kay no choice jud ko ato kay ngum nang client trabaho US man ang client good. So trabaho kadlawon mata ko sa matulog ko sa buntag mata sa hapon work na pod. So gibot ako na for how many years? 5 years ata when I was on Upwork. So dili siya productive kay mo down jud imong immune system. Kompleto kitong mga supplements ato gani go workout ata ko ato. So at such time na realize na ko nga what if ka nga kanang mo decide ko nung nga ako yung magbuot. So one thing man good mo kung ikaw magbuot sa time dapat label pud mo sa client. Gani jud siya nimo, wala bitaw ikaw ganid sa iya ha. So at during that time day nga go work ko sa kadlawon gabi ako pong gihatag na ko akong bitong opportunity nga syempre kanang attempt tulong bitaw ng tao. So while work ko gatuon pug ko. So during how many years na ko na ginabuhat ni increase ako ang skill tunan ako sa pag-discard sa client, tunan ako sa pag-develop og website, tunan ko sa pag-design. So ako jud take advantage nga time nga kay kung sa adlaw mo gud ka-work good ato nga time man good kay tapos that time kanang sa room nag-abang pa man mi atong gamay jud kitong balay jud kay dura man to karon sa sala ug bed isa ra namo. So adlaw jud na akong mama na akong manggol na akong lolo dili ko ka kanang bitong tawag na laser focus. So ako tong grab nga time is kadawon jud ko nag-work kay tulog man tanan. So work ko then while mag-study hindi mo naman sabay-sabay dipindi mo na sa kartini mo. And then 2 years ko ato mag-start ko working online, nag-stop workout, nag-focus ko tuon eskwela, tuon trabaho din simba, tuon trabaho rin ko sa una until karon na naman ko yung room mo na karon is adlaw na ko ga-work. And then nakabantay po ko if katong client man gud nimo is Eastern time kanang nasa US or nasa England, sa Europe, sa Germany, Canada, opposite yung time. So no choice jud ka. Na si client nga moingon nimo nga mo-work jud ka kadlawon sa ilang time. Kay buntag didto gabi man diri. So I decided to find a client from na same na to o kanang time zone, which is dili kayo same pero gamay ligos ba pareha sa Australia. And Australia is night time nga 2 hours ilang gap gauna sila. So kung 8 sila mag-work mata ka 6 or 9 sila mag-work mata ka 7. So ato ra yung ang body clock na to is same ra yun sila. Kung naon ginakuha po isa ka client from New Zealand which is 6 hours 5 hours ang ilang gap gauna sila 5 hours. So namugay client ako karon is musugot ra 7 a.m. kumuwork. So sila kay 11 a.m. and 7 a.m. So depende ra
depende yun sa client. So ang akong advice is nindot jud o makakuha ka client from Australia o sa New Zealand kay same ra og time zone. And then which is akong routine sa morning is umatakog 5 or 6, dayon mag-prep ko for 1 hour, 7 a.m. work na ko ana, tama na ko 2 p.m. ana, and then mag-rest ko kay I actually uses the research I read sa book nga for itong libro, The 5 a.m. Club. Na mag-research dito nga study nga ang tao daw is more productive kung mag-work sa 7 a.m. or 8 a.m. taman sa 2 p.m. Dira ang laser focus, dira ang usually nga kanang hinsugta ba nga nabitog energy levels kay taas. Kay one reason mo kay kakapibet sa morning, then isa reason kay taas imong tulog sa gabi 7 to 8 hours. So morning pa jud kusog breakfast, gi-break nimo yung fast, dagan imong kanon. So energy levels to high jud. Then namo pa research po na akong na basahan sa libro, ang labi na sa lalaki ang atong testosterone levels peak sa morning. So imong motivation nimo sa morning jud. Then muna, so when it comes kani sa morning, dito na ko ginabutang ako mga urgent tasks, mga lisod. Ginabutang kailangan jud bitaw og kanang kailangan og laser focus, kailangan og studyhan jud nimo kanang say gani ang mga lisod na task dito na ko sa morning. Para pag alas 2 na sa hapon, dito na mga ginagmay na task nga dili kay urgent. Sayon nila kailangan. So ang ako ginabot ni sa morning ko magkuan magtuon, diya ko magplano, then sa hapon dito na ako magbasa libro, dito na ako kanang journal mo ko sa hapon, sa morning din sa hapon mga pitik-pitik mo dito mga calendar na ko. So yeah, I hope na mo natanan sa ako ang sa akong time sa akong mag-work ko, and I hope ma-share po ninyo inyong time, what time mo mag-work, what time mo productive, ang high energy levels ninyo, i-comment na ninyo sa section, comment section, and then don't forget to subscribe. I hope you guys have a great day and peace.